Hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur. Mindanao Philippines, welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan po. Kala pa sa inyo ang viewers na talaga guys. Shout out po Bigo City. May gabi daw. May gabi eh. May gabi, kuya. Ano sa inyong great yung gabi eh? May gabi. May gabi. May gabi eh. May gabi eh. May gabi. Ha? Ha? Ngayong gabi. Kuya, Tagalog na po. Tagalog din naman yung gabi. At Tagalog ka? Naunsa man ka? May dula. Naunsa man kamaki? Dapat dughan. Naunsa man dughan? Naunsa man pagka kung ano na sakit man? Pag tumba ko sa basketball. Natumba sa basketball, dagma. Umod ka? Ano na anak eh? Way kalaban? Nang naikilaban. May kalaban. Nga man na umod ka. May tiwa may iba mong naw. Wala, kanila ginaigo. Oo. Nasaka din na may mong naw. Oo. Important. Kaya pagka umaumod, kanila ginaigo. Buhay na kumain ka pagka aigo, ginatang ko ano. Sige, kano sa lang na? Ganyan itong kasing itong palaro. December, palaro pa na? Palaro pa? Kalaro? Ito itong ano ko sa pag-asa kasi mo pwede ko kasali. May ginagawa ko. Dugay na tayo. Dugay na to. Oo. Pero karon na agya pa nabilin. May ara pa. May ara niya po. Sakit niya. Sakit gyapon. Asa man napit eh? Asa napit sakit? Aka na yung tunga. Wala ka magkutong pagkaigo. Pero Nalipong ka, wala. Ang Palipungon? hindi lang ko ginawa. Hindi ka ginawa. malagi yung utong ginabang. Wala ka kitabang. Itabang ka, wala. Gibuligan ka nila, Oo. wala. Wala ko lang tulog. Wala lang. Kanang, uy, okay ra ba? Hmm. Wala na. Siyempre ang coach, makakita pa ng coach. Nakita Sa man, ka dula sa pa coach? ka. Kay, Nakita ka sa coach, sa mga ka-coach. kung nagtatanaw mo ginang coach nga, Wala nang wala sila ng class. okay ra kay murag okay ra po ka na. Wala kang mahilot. Ditindog po ka dayon. Oo. May hindi ka man naman kay dili mo kumusugot na magdula sige dulag basketball ba. Dili gid mo masugot kay siyempre delikado gani. Nagakuan man siya nagahilom-hilom ra. Wala siya nga nagapanugid nga nana naka-entra na siya sa kuan. Kana ra pa di mo gipamatay wala lain. Kana ra diha. Karon imong paminaw sa mundo ka unsa gyud explain daw. Pag-explain daw unsa yung kanang mo. Ano daw ang pamatyag ninyo sa imo nga dughan subong? Ikaw ulit alam daw hindi ikaw ginawa. Hindi ka ginhawa tarong. Ano lang? Lugan ko. Sakit tughan gyapon. Pero wala ka gibuhagan nga sakit ana. Wala ka iba niya sakit ang ginabatyan. Wala ka gibuhagan uyab nga nagsakit ang dughan. Wala. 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 Patuyo ko gid Nanginap. Sige. Asa man ka? Grabe si mo to, wala ko dito. Sige sa ka tagadiin ka doon. Gasral. Surala, sige. Nakaisat ako taga Surala. Kasi nahadlok ka? Ay, kahadlok na utana lang. Taga para makuha na ko imong yung sa imong dipamatid din ba ko. Dagang mga klase sa hindi na pamatid ang dughan. Heartbreak ba? Sige na, shout out sa mga taga Surala. Sa espilahan. O, skuluhan. Mali mo, nakakita ang taga Surala. Sa kong crush dira. O, sige, eskulahan. Shout out sa yung eskulahan. Ayaw na. School. Sa espilahan ni mo. Sa Libertad. Shout out. Oh. Sa kong crush dira. Dili ni mo crush, sana crush nako. Sa crush na ko dira. Naman din na makasiyat ka. Ayan guys, dili sa mag-shout out. Shout out na lang dahil sa mga taga Surala. Asa mga dili sa Surala? Sa Sorala siya gasko pero sa taga-banga ni taga-Bariuno sa banga. Taga Banga, Bariono. Basta diha dapita, no? Hello sa inyo ha. God bless po sa inyo tanan diyan. Asli diri si Dodong. Dodong.
Si Dodong. Dodong. Eliser. Ha? Eliser. Takurong na. Ang dire unahan pa ang takurong sa mga layo pa. Mas layo ang takurong. Mas layo ang takurong, maagihan pa kami pa dulong sa takurong. Diri mo agi. Or depende po na po'y tuyok ng gudna. Balik dalawa ka way ang takurong maagihan. Pero kung dire, pwede ra pod no. Sige, so ayan guys, shout out sa taga Surala. Tabangan at ang usa ka binata karon dire nga. Dugay na di ka na siya nagdula og. Dato dobra? Datong dula? Dabra? Dabraan dula niya? Dabra? Iskara. Sa plaza. Yung nagdula sa basketball na nahitabo na kanya dugan na umod ba no? Disyembre. Disyembre pa. Kasi Mga December pa, so wala lang nagipansin. Pero wala mahilot, sukan. So wala mahilot sukan. Nagya po ng karon. So mga December, December, March, April, May, June. So 7 months na gamay naman. Pero wala lang sa mahilot. So yan ipatandog karon, tabangan na ito Mayo. Siyempre, ino ba na sa paghampo sa Ginoodong no? Siyempre, tanong nga mo doon na tabangan na ito Mayo. Tutok sa tumay mo. So, hello po sa inyo, mga Surala. Chat out po sa mga viewers na po. 2,500 subscribers. Thank you so much. Naabot si Ma'am Daring, isa po nag-subscribe ulit ako. Thank you so much. Tuhon, bago mo pahilot, pulis ma'am, mapahilot. Para kondisyon, para another year. Para matanggal ang mga maguwang na panahon. Para lang, please subscribe, comment, like, and subscribe sa OFW lahat ng OFW. Okay? Love you guys, please po subscribe po my channel. Yeah, yang tak. Nakalang t-shirt. Tanggamang. Yeah. Simot siya ba? Kondisyon. Dari anda di belakang saya. Kung kitanggal naman. Jadi itu lupa aku Ayo, balik na. Okay, kami ito. Balik na. Balik na. Balik na. Kung na, Pagkay ni na full charge yung ibalik. I-off, i-off. I-off ha. Lupit ko. Nagpa-barber ka? Ito yung pangalan nila mo? Ha? Elisir. Elisir. Deliver lang ka. Deliver lang. Iya na deliver. Karon. Isip ako. Siyempre.
Iya na dong nga. Nakawa dia na. Pagulat. Pero pagkaulong mo kapag ganyan, di mo kaon. Karoon mag-apurado. Mom, lie down. Ay, ka na. Dito ka na yun. Dire na yan. Si Bibi ba? Nag-hi dito. Hi. Yung po. Kubo yung sweeter. Ibu ano isa ba? Ibu ba ano ba? Ibu ba ano ba? Ha? Ibu ba ano? Ano ka? Sakit-sakit mo nito, no? Ibus ka ba? Sit down. Michael! Ang lulo, nakahilot ko, lulo. Play button. I thought of a play button. I thought of a play button. Yes, and then they subscribe. Kaya? Kaya? Sit down, please. Wala. Wala. Just looking at this fan. Ayan, ayan. Ayan. Okay, let's speak. I have a jacket. Okay, Hi. I'm done massage now. Dan massage. Yeah. And speak to YouTube. And I don't get sakit. Then sakit. I did not please. Subscribe. And subscribe. Eric Killot. Speak. Subscribe Eric Killot.
Subscribe Eric Hello. Right? Subscribe Eric Eric Hello. Hello. And like Like, that's light from seven. It's light from heaven. Light from heaven. Yeah, that one. Okay, I'm just looking at my grandma and my grandma's 6 years old, but not 100 years old. They have a jacket on. Shoot! Shoot! Quiet na. Don't Don't come here. Go in the fan here. Oh, you cannot go. Let me cover myself. Yeah, cover yourself better. Let me cover myself. Mm. So the fan electric. Yes. Here now. And I'm covering my face like this. There's a fan. See? See? I'm just hiding my head because there's a fan. Here. I look like this now. Kasi yan. That okay na din na. Okay ka dati dali. Hangin diawa. Hangin kaayo ba? Ay! Bibi ba? Ang Ilaw ganda. lagi. Hangin hindi ha. Fire, wait, man. Bisan far away still got wind oh. Go kay daddy. Dito daddy. It's here. Go kay daddy. Wala. Hangin diri. Dali. ayun na. Jesus name, ayun na. Medyas, jogging pants, jacket. Balot. Okay na. Ano ang pagligo mo? Ay pagpasa. Thank you for watching guys.